Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barong, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadan-agya kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Ang musika mao ang lingwahe sa atong mga kalag. Ug kung aduna may dili mapasabot pinaagi sa pulong,
ang musika mo ay musulti o magpasabot nini. Ang musika mo ay makabungkag sa mga babag sa kultura o reliyon. Tungod kay mao kini ang pinakakasing-kasing sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Ubani kami mga kapaglaom samtang atong hisgutan ang music kauban ang inyong paboritong programa matag Sabado sa buntag, ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Music is a universal language. It transcends across race, religion, and every divide that exists in the world. In the Bible times, the ministry of music, as instituted by King David according to the Lord's command, became established and was part of the corporate worship in Israel. In 1 Chronicles 15:16, David told the leaders of the Levites to appoint their fellow Levites as musicians to make a joyful sound with musical instruments, lyres, harps, and cymbals. During the dedication of the temple built by Solomon, the musician played an active role and God gave his approval with his glory descending. As recorded in 2 Chronicles 5:13, the trumpeters and musicians joined in unison to give praise and thanks to the Lord. Accompanied by the trumpets, cymbals, and other instruments, the singer raised their voices in praise to the Lord and sang, "He is good, His love endures forever." Then the temple of the Lord was filled with a cloud, and the priests could not perform their service because of the cloud, for the glory of the Lord filled the temple of God. The music ministry of the Levites was successful, and such ministry is still relevant in our church music today. Just like the Levite musicians, we should always remember that we are not singing artists invited to entertain the people at the church. We are ministers of music. Let us make music a sweet, fragrant offering unto the throne of God, and let us worship our Heavenly Father just like the Levites, ministers of music.
Mga kapaglaong, good morning sa inyong tanan, no? And happy Sabbath din sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Atong pagkahisgutan ang music. Music. No? Unsay importansya ni ini specialist atong pagkinabuhi matag adlaw og sa atong pagdayeg sa Ginoo. You have heard a while ago, no, ang atong gi-mention sa mga Levites nga music has been an integral part of the sa worship, especially sa panahon sa mga Israelhanon hangtod sa modernong panahon karon. Yes, karon no. Importante gid kay siya sa atong pagdayeg sa Ginoo o pag-inspire sa atong ang mga Levites mo na siya, 'di ba? Ang kung balik ta sa Biblia, mo na sila ang one of the tribe sa ni Levi, 'di ba? Oh, mo in charge na sila sa worship. In charge sila sa worship, sila gali. And we will discuss about that sa hulatin yung mga kapaglaom niya sa Good Morning Pastor. Yes, and we as modern people no mo pud nato ang natay tahas or diri nga kailangan ta muhaom ta sa design sa Ginoo unsa yun ang musika. Unsa yun ang iya ang nindot nga design sa Ginoo when we talk about music. Music, yes. Yes, and you mga kumusta di atong mga atong si Mana kay wala sila awing og si Vince to dito sila nagbakasyon mo patutan ako ingon no maobserbahan sa atong mga viewers nga na ating mga guest host karon kauban nato ang atong manager Kuya Jenster and Kuya Jamil kay si Fitz ug si Kuya Awing nilangyaw sa laing dapit asa ka sila niatan sila sa Bacolod mga kapaglaom sa gipahigayon nato nga Youth Congress SSDY, the Youth Leaders Congress. Yes. And mga kapaglaom, today ang ato ang hisgutan na is grabe gid ka sana siya interesting kay music ang atong hisgutan and all of us kita tanan na agid tay iya-iya nga mga sana siya genre sa music nga gaganahan. Now this time atong tan-awon kung unsa gid ang mga music nga haom sa ato. Speaking of music, ang atong mga kabatan-unan mo gina sila ang kanang updated per me, di ba? Sa mga music. Dili gina sila ma-pop ba na, ma-jazz ba na, ma-rock ba na siya. Music is always a part of their lives as well as sa ato ang lives. Now, speaking of music, if we can describe or if you can describe your life through music, unsa ka ang or title sa song, no? Unsa ka ang title sa song nga inyuhang i-choose to describe your life? Una ta ka, Tipi. Ako jud, Tipi. Siguro ako akay kanang for only Jesus can satisfy your soul. O kanta na ko ha, title geto. Music o kanta na to ako. Muna ako ang siguro karon ako ang music sa ko or like mag-describe sa kung kaugalingon. Wow, panahon na. Ikaw Kuya Jim. Ako, thank you Lord. Kaya urang adlaw-adlaw jud kinahanglan jud ta pasalamatan Pili na sa worship, no? Apil mo jud na sige nato makanta sa worship, buntag ug gabi ato jud na makanta. Makakanta ka gamay nga line Kuya Jim. Ha? Gamay nga. Thank you Lord. Pagkanindot. Ikaw yung kung mo. Ikaw sa Kuya. Actually ako na bitang kanta nga ginganlanog, if he did all this for me, I know that he can do it all for you. Wow, pagkanindot. Line Kuya Jenster. Jesus can do it all for you. One line. Jesus can do it all for you. He knows everything you need. Pagkanindot sa song. Ako po, ang ako siguro ma-describe as of now is standing on the promises of God. Diba? Nga naman ka na po Every day, ga-stand man kita or ga-hope kita, galaong tanga mo, abot gid ang panahon nga, tanang gi-promise sa Ginoo, ato nang matagamtaman. Yes, and that's it. And mga kapaglaom, ang atong pagpangalagad, ang atong pagkinabuhi, naagi music. And to give you more inspiration, atong paminawon ang unlocked singers. Din lamang sa Harana sa Kabuntagon.
panahon. Daghan kalisdanan, kanunay nato kini masugatan. Halos di nato makaya kining tanan. Apan si Jesus maun lamang ang kasumbungan. Sa kalibutan, kalipay malabailan, dagang pasulay, atong masugatan. Apan sa langit, kalipay nga hindi kumito alalay kasakit. Sa kalibutan, kalipay malabailan, dagang pansulay, atong masugatan. Apan sa langit, kalipay nga hindi kumito alalay kasakit. Kumito alalay kasakit. Kumito Salamat sa tong singers, no? Ang rainy season, hinay-hinay na jud og sugod. Pero umulan man o bumagyo, basta ato ang body is healthy, okay na okay pa rin. Usa ka health info atong paminahon with Doc Laila diri lang sa Health Bits. Hi everyone! We are here at Adventist Medical Center, Iligan, and we'll talk about the first 1,000 days of life. Specifically, we'll be talking about the role of carbohydrates in the first 1,000 days of life. The first 1,000 days is the period from the start of a mother's pregnancy through her child's second birthday. If children do not get the right nutrients and energy during this period, the damage is often irreversible. The mother is responsible for the nutritional needs during the first 1,000 days of life. The 270 days of pregnancy represents the most intense period of growth and development humans ever experience. Child's brain and body are developing rapidly, and good nutrition is essential to lay the foundation of a healthy and productive future. Carbohydrate intake during pregnancy, approximately 50 to 70% of total caloric intake during pregnancy should come from carbohydrates. The role of carbohydrates during pregnancy is to provide energy, to spare fats and protein, and to provide dietary fiber. 1 gram of carbohydrates is equivalent to 4 kilocalories, and 1 gram of dietary fiber gives you 2 kilocalories. The sources of carbohydrates. The carbohydrates are primarily found in the plant food. Milk is the only source of carbohydrates from the animal food. Complex carbohydrates is ideal
for pregnant mother to prevent the complications such as gestational diabetes, pregnancy-induced hypertension, miscarriage, and a premature birth. Glycemic index of carbohydrates is a relative ranking of carbohydrates in foods according to how they affect blood glucose levels. Glycemic index of carbohydrates containing foods consumed is of particular relevance during pregnancy because maternal blood glucose levels affect fetal growth. Habitual consumption during pregnancy of meals that provide high glycemic carbohydrates appear to increase fat accumulation in the fetus, and that may increase the risk of obesity and chronic diseases. Babies who weigh more than 9 pounds at birth are at greater risk for obesity and type 2 diabetes later in life. This is Miss Laila reminding you, mothers are God-sent angels who watch over us. Be healthy. It's a wise choice. Wow, thank you so much, Doc Leila, sa very informative nga presentation. So that was the first 1,000 days sa kinabuhi sa usa ka tawo. So unsa ang mga nutrients nga dapat ipansak sa lawas, 'di ba? So ato gyud nang dapat i-practice. Cliché, sorry. Ipansak kuya Johnson. Sok-sok. Yeah, so cliché man pamation nga we are what we eat, but tinuod na siya. Mo Actually, reflect building good. blocks sa pagkuhan sa bata kung yun sila nga gikan sa tiyan pagali mo kay healthy na ang bata daan. Yes. Before pagali ni gawa sa tiyan ani na form sa tiyan hangtod nga ma-form sa tiyan hangtod maanak. It's a mo foundation gud sa pagkatao sa katao. Mamati kita ni Kuya Johnson. Particularly, ang isgutan ni Doc Lala is mga complex carbohydrates daw mo kaunta na. Unsa man ang mga complex carbohydrates? Siguro katong mga like whole grains, no? Yes. Vegetables, mga green leafy vegetables nga dili mo kaon si Daryl. Kaon na siya, Kaon na siya. And mga green peas siguro mga inana, mga nuts, mga muna siya. Muna siya mga importante. Siguro, mga tanat ang Doc Layla ana, pero muna siya so far sa tong kwan mga whole grains. Yes. So sa laing bahin mga kapaglaom, atong kamustahan na atong mga kauban sa Hope Channel South Philippines diha sa gipahigayon nga SSD-wide Youth Leadership Congress diha sa CPAC Morsha Negros Occidental. Aniya sila mga kapaglaom. Kasamtangan aniata karon sa SSD-wide Youth Leadership Congress dinhi sa CPAC or Central Philippine Adventist College. Ako makauban karon ang atong SPUC atong dasig update og batanon nga SPUC AY Director or Youth Director Pastor James Lantay. Pastor, good morning. Kumusta man atong mga delegado karon ang atong mga pastors sa nagkalain-lain nga mga missions and conferences? Actually, mixed emotion, pertig yung lipaya nga nakahimamat sila sa mga batanon sa lain po nga mga union sa palibot sa Southern Asia Pacific Division. And this event is attended by 800 registered delegates coming from different unions around SSD. Actually, natin bisita ang youth director sa World Church, sa Jack and Friends, si Pastor Gary Blancard. Na siya, napo ang ang SSD youth director, Pastor Jubiabot. Ug tanan nga mga union directors sa tibuok nga union sa Southern Asia Pacific Division na. Tanan nga mga mission, tanan nga conferences, nagdala sa ilahang mga youth leaders for this Congress. Karon sa Youth Leaders Congress diri sa CPAC. Okay, I would like to introduce kaning na on my right, mo ni ang mga youth directors from North Philippine Union Conference, no? Headed by Pastor Dave Amorado, their union youth director. And sa akong likod, mao ni ang taga Central Philippine Union Conference, no? Mao ni taga Dumaguete, taga Samar, and taga Leyte as well. Og ang kaning nasa akong left, mao ni ang atuag gyud nga South Philippine Union Conference Youth Directors. Naron diri dasig nga mga pangulo nga mopadasig sa atong mga batanon usab. Nagkakig salamat, Pastor, no? O gikan diri sa CPAC sa SSD-wide Youth Leadership Congress. Adunay istorya ang mga batanon dinha kaninyo. Identity, mission, leadership, Salamat, Sharon and Pastor Lantaya, sa inyong mga updates diya sa inyong kalikuan sa SSD Youth Leadership Bibo. Congress. Bibo sila? Yes.
pass it on. Nagya po atong pass it on. No? Thank you so much, Sharon and the team diya sa channel. Diya sa Negros Occidental, no? Thank you kayo. Ug dili nato makumpleto atong panimbiya sa Kabuntagon World kung wala usab ato ang mga kapaglaom diya sa US. Atong kumustahon ang atong mga kapaglaom diya sa Laverne Church. Kani nga video atong tanawon. And so Isaiah calls out this image to encourage Israel's people and remind them to stay in the race and be faithful and receive their eagle wings. Don't be discouraged. Don't get sidelined. Even in tough times, when young will even faint. Don't give up, because he says you can soar with God even in tough times. You can soar with God even in hard, difficult moments. You can mount up with wings. This church is the one that really helped us from the very beginning in our life here in the U.S. First, I was baptized in this church, and with the guidance of Pastor Cañales, me and Mayan started here with nothing, as in zero good. But with this church, when I discovered Covina, I was so happy because majority of the members are from Bukidnon. And we speak the same dialect, Bisaya. Unya, dili ka mataha ba? Muna nga nilipay ko nga na-appeal ko ni ini nga na-involve ko ani nga simbahan kay tungod sa mga kabataan. Ako mga kabataan karon kaluoy sa Ginoo, ganahan sila mo simba. Mangita gyud sila sa simbahan. Unya dili lang mangita sa simbahan, gusto sila mo involved sa mga missionary program sa simbahan. After sa anniversary, naagid mi in ani nga activities, mga games nga himuon diri sa park wherever diri. Great bonding, ang tinabangay sa isa't isa. I feel blessed and happy to see people. Nga kaniadto 17 years ago, we have formed a church. We are happy serving the Lord, fellowship with one another, and happy in fun and games and everything like this one. So it gives us strength to keep on having a strong faith in God, because it feels happy also to see other people, friends and family members happy. Ang among kahago murag sa ako na bayran ra gyud. Sa nakita nimo karon nga nindot kay ang among programa, nindot ang among kooperasyon sa isikisa, ang among kahago sa una, that was 17 years ago, paid off na gyud kayo. I always feel that I have been given an opportunity to be part of them, and being part of them is really a precious moment for me, because we are dealing with ministry. So when ministry is composed of people working together, there are always results. And when you can see the results, then you will feel blessed by the Lord. We form this church. We form it without personal interest. We give everybody a sense of responsibility. They're part of it. So they're working for the good of the church. Message to the church members is let's keep on having faith in God, fellowship with one another, even just 1 day, 2 days in a week. We meet each other and feeling happy with having one around. Okay, so let us keep the faith burning. Let us just remain humble. Let us remain united and proactive in everything that we do, so that it will always give glory to the Lord. And of course, when the Lord is being exalted before us, we will feel His presence. And congratulations sa International Seventh-day Adventist Church of Laverne. Happy anniversary! Pastor Cañales, si Kuya Sam Salarda, si Sir Jay Salcedo. Actually, kani po mga kaigsunan na to diya sa Laverne, ISDAC.
sa Laverne. Mo po ni sila ang mga pillars gid po sila nagsuporta diri sa atong mga programa sa Hope Channel. And even sa mga ministries nato sa SPUC Church, yung Sir Jay Salcedo, si Kuya Sam, silang Septi, Dondon, no? Actually, they just gave us 2 cameras. And we would like to thank you. Wow. Thank you gid kayo sa inyo sa inyong pagsuporta kanunay sa atong mga ministers diri sa Pilipinas, and God will bless you. And congratulations sa inyong anniversary. And by the way, mga kapaglaom, balik sa atong hisgotanan karon mao ang music. Unsa may kabahin nini sa atong pagpangalagad, unsa kabahin nini sa atong iglesia, sa atong matag-adlaw nga pagkinabuhi, atong gipangutana ang usa sa veterano nga ginato nga pastor, si Pastor Wendell Serrano, kung unsa pud ang insight mahitungod sa music. Ato ning tanahon. Ang atong pagahisgutan karon, duha ka mga dagko nga mga butang mahitungod sa musika. Una, gikinahanglan magyud ni kaayo alang sa atong pagdahig sa Dios. Ikaduha, unsa nga estandarte ang atong isagop. Kining duha mo'y atong hatagan og pagtagad. Una, gikinahanglan bagayod ang akong itubag oo. Apan sa dili pa ko moadto sa unahan, gusto na ko ipahibalo nga si Pastor Wendell Serrano dili expert sa music. Dili music ang akong gikuha. Theology ang akong gikuha. Apan mo isgot ko niini ang atong gamiton is common sense, practicality. Matag karon og niya atong makita nga sa atong pagsimba tipik og kabahin ang pag-awit o pagkanta. Sa balaang kasulatan atong makaplagan usab. Nga adunay daghang mga higayon nga mga Israelhano naghugyaw og pag-awit. Nagamit og mga instrumento. Sa diha nga nitabok ang mga Israelhanon sa mapulang nga dagat, atong makaplagan nga nahimong pangulo sa pag-awit sa pagdaig sa Ginoo mo si Miriam, igso ni Moses. Og nagamit Ginoo og mga instrumento, gitawag og tamborin. So daghang makita nato diha sinulat sa balang kasulatan sa Salmo, makita nato ang nagkalain-lain nga mga instrumento nga duyog sa pag-awit. Klase-klase. Naay mga string, naay wind, ug naay mga drums. So diha ato nang makita. Ikaduha, unsa man ang atong standard dinini. Ang ako ikatubag kaninyo mga kaigsunan mo kini. Mugamit kita sa gitawag og hermeneutics. Una, atong tanawon ang historical background. Makaplagan nato nga sa diha nga nag-awit ng mga Israelhanon tuwa pa sa layo pa kaayo nga sibilisasyon. Numero 1, walay nuta pa nga mga sinulat. Kay kung may nuta pa unta nga mga sinulat, masayo nato masunod. Ikaduha, walay recording system. So unsa man gyud ang pag-awit sa mga Hebreanon? Mao kini nga gusto nato hatagan og pagtagad. Kay murag dinhi ta nagkaagulian. So kung aduna pala unta mga nuta nga sinulat sa karaan nga Israel, wala tay problema. Kay mao may atong sundon. Ug unya kung dunay mga recording unta, wala tay problema. Hatagan ta mo og instance, pananglit. Ang pangalan sa atong Dios nga magkagagahom, 4 ka litra sa Hebreanon. YHWH. Naglali sa mga tao kung saan pag-pronounce. Malisod nato na sulbaron tungod kay ang gitugutan ras paglitok niya na high priest kausa lang sa usa ka tuig. Niana nga panahona nawala sa diha ngang high priest nga si Simon the Just namatay og katapusan nga militok sa insakto nga pronunciation. Unsa bay basihan nato? Nga Hebreanon walay vowels. Consonant lang. Walay recording. So unsa na to? Nagkagulian. Yehovah, Yahweh, Yahshua, o guban pa. Balik na sa music. Malisod ta maghatag og definite nga standard tungod kay walay nota nga atong napanunod sa karaan nga Israel. Walay recording system.
So ang akong gingon nga atong gamiton ang common sense of practicality. Karon, moingon ta, mao na yung standard sa music. Daghanag komite sa music nga akong gilingkuran. Sa division ug sa general conference, wala magkasinabot. Nakamatikod ba mo nga general conference, wala na'y director sa music? Ang atong division, wala na'y director sa music? O ang atong union, wala na'y director sa music? Usa nga katarungan, malisod ta maghimo og standarte. Kaya nga naman, ang music is more on cultural. Moingon ta nga dili cultural, I disagree on that. Panidiin ninyo ang music sa nagkalain ng mga tribo ug mga tao. Kay lahi-lahi, moingon ta nga ang pagdaig sa Ginoo mo ni standarte. Kung maniid ka sa musika sa mga itom, lahi ang ilang pagdaig sa Ginoo. Kung muadto ta sa mga Latino, lahi. Kuhaa ang sista sa mga Latino para kanila, wala sila makadaig sa Diyos. Kuhaa ang drum sa mga itom, alang kanila, wala sila makadaig sa Diyos. Kuhaan ninyo mga trumpita sa mga audio, alang kanila, wala sila makadaig sa atong Diyos. Kita nga Pilipino, natas tunga-tunga. Kung magsimba ganita, ang Koreano, walay sapatos. Paingon sa simbahan. Sa pulpito, walay makasaka nga walay sapatos. Pero sa Pilipino, kung magdaig ta sa Diyos kinahanglan, isaktog sapatos. Unsaon na ito ni paghusay? Sa kadugayan akong liningkod sa komite sa music, sa panaglalis, sultian ko kamo. To start with, si Pastor Serrano, lahi ang iyang estandarte. Para sa ako, na-estandarte gayon. Pero pag-attend nako sa General Conference session, nakita nako nga matag tribo nga mutindog sa pagdaig sa Ginoo, lahi ang estandarte. Matag kulor sa tao nga mulingkod, lahi ang estandarte. Busa mga kaigsunan, dili kita makaprescribe sa usa ka estandarte ngadto sa usa ka kaliwatan. Sa diha nga dugay ng lalis sa komite sa music, dunay usa ka itom nga babae, Doctor in Philosophy sa Education, mitindugog na diyon, diha naable ang akong nauna. Ningon siya, mga kaigsunan, ang atong simbahan multicultural and racial. Lahi-lahi nga tribo, lahi-lahi nga kolor. Ingon niya, nganong di man nato himo ng music sama sa sinina. Ang sinina sa Amerikano, lahi. Ang sinina sa Indian, lahi. Ang sinina sa Afrikano, lahi. Ang sinina sa mga tao nga nakabig sa kamaturan, nga tuwa pa sa mga hilit nga dapit, lahi. Kung atong i-prescribe ang sinina sa mga babae nga Amerikano, ngadto sa mga taga-India, dili sila makadawat. Apan kung ang sinina sa mga taga-India ipilit ngadto sa mga Amerikano, lisod. Kay sa mga Indian, mga babae o Sri Lankan, ang pinakaresente nga sinina nila mao nga ang pusod sa babae makita. Unsaon nimo pagpasinina sa mga Adventista nga tuwa sa kalasangan sa Papua nga nagbahag pa. So niini nagingon ang babae, himuna to ng standard sa music sama sinina. Kung unsang disinti sa sinina sa usa ka kultura, leave them alone. Kay kung imong i-prescribe ang sinina, sa lain magkaguliyang ta. Busa mga kaigsunan para sa ako, dunay estandarte ang musika according to the culture. Dili according to one nga estandarte. Maglisod tag sinabtanay sa estandarte sa musika. Believe me, dugay na ng debate. Di ta mahusay. Kaya ang usa ka tribo mo ingon, kini mong estandarte sa among pagdaig sa Ginoo. Usa ka tribo mo ingon, and I believe, ang Ginoo, Diyos sa tanang mga tribo. O nagtuo ako, nga kung unsang pagdaig sa usa ka tribo ngadto sa Dios, God understands. So akong balikon, may tungod sa estandarte sa musika,
It takes a lot of common sense and practicality. Ang ato lang, nga dili nato himuon, kada bang moingon, di ta mo gamit niya ng gitara kay gagamit sa nightclub. Di ta mo gamit sa drum kay gagamit sa devil. Higala, sultihan ko kamo, nganli og unsa nga instrumento nga gamita sa kalibutan. Ang may tabo ani, wala na tayo instrumento. Kay bisag piano naa sa nightclub. So unsa man nga instrumento ang naa sa kalibutan. Walay dautan sa instrumento. Ang dautan giun sa paggamit. Sama sa sundang. Ang sundang kung gamiton ipang putol sa liog sa tao, dautan. Pero kung ang sundang ipanglampas sa kasagbutan, mga kaigsunan, maayo. So akong balikon, I am not a musician. But I am not prescribing any standard. But I believe, mga kaigsunan, common sense and practicality. Nganong magkagulay ang let us be united to praise God in different culture and different ways. God bless you all. Hinatunta nga kini makahatag og dugang nga pagsabot alang kanato. Daghang salamat, Pastor Serrano, sa very timely nga dugang panabot about music. And this time, mga kapaglaam, kauban ako si Ate Bing and natay activity nga pagabuhaton karong Kabuntagon. Aron mas mo update pa atong Kabuntagon, di ba, Yes, Ate mainit Bing? pa, Jod. O daghan ta diri sa studio, no? Kay natay duha ka pamilya, kauban niyo. That makes our activity even more special. Kani sila nga mga family, mga kapaglaam, dili ni basta-basta. Kay aduna ni sila talento sa pag-awit o gigamit ni nila sa ilahang ministry. They are the singing family. Yes. Ato sa mga ila-ilahon ni UP. Atong sugdan, atong i-welcome diri sa studio live ni mga kapaglaom ang Ora family and the Paharon Paharon family. Good Welcome. morning. Good morning, everyone. And before nato sugdan ang atong activity, Ate Bing, Ito sa ilahon. atong ihatag ang panahon sa ilang nga i-introduce ang ilahang singing ministry diha sa atong mga viewers. Sige, sugdan nato sa Paharon family. Good morning, everyone, and happy Sabbath. We are the Paharon family singers. Before, ang tawag ani nila mo ni siyang fine tuners. So, mga bata ang mga nagkanta ato sa una last October 2014 diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. And this is already our ministry because we have believed that God multiplies talents and Yes, amen. great blessings await for those who use their talents aright. And in the family, we introduce this as a ministry tungod kay among gusto i-emphasize sa mga bata nga ang pagkanta o pagbuhat o pag-alaga diha sa Ginoo usa ka dako nga pangalangin tungod kay usa pud ang among reason nga nung mukanta mi is because we want to really thank the Lord. Wow, thank you so much. Gratitude yun sa iyahang pagkamaayo yun sa among Yes. even sa tanan. Yes, really ang talent ang ang pagdisiplina sa atong kabataan magsugod jud sa atong panimbalay. Yes. Ug gi-introduce nila na pinagi sa musika. Ato po tagag panahon ang Ora family. Yes, ang Ora good morning sa tanan. Og ang among nga group, ang among kabataan ginganlan ni sila og The Flock. Yes. Ang anon sila nga ginganlan sila The Flock ay sila usa ka grupo sa kabataan nga nagasangyaw sa maayong balita pinagi sa pagmensahe sa awit. Wow. O ang among ginatumong ani mao nga kabataan mao nga sila usa sa mga inspirasyon ngadto sa mga kabataan mga kabataan pareha nila o ngadto sab sa mga kaigsuonan nga mahiligon usab sa music. Yes. Thank you so much. Og dili na nato nila ngayon, Ate Bing, atong sugdan. So sayo na kayo ang atong activity, mga kapaglaom. Aduna mi mga verses nga gihatag sa ila og naay mga twist gamay, di ba, Ate Bing? Sige, so I think ready na ang each family, no? So first nato nga question sa atong mga viewers na Ate Bing, unsaon nila pagkuan unhan na man ni, di ba? So Oo. wala tayo buzzer, invisible. natay pa nay Biblia na pud sila kuan kanang e-Bible pud sila dire. So erase lang ang hand kung ready kung na. kinsa lay una makatubag sa pangutana. Okay. Unsa ang nahisulat sa Ephesians 5:19? Ephesians 5:19 kasi makauna. Nakita Raise na nato. your right hands. Kinsay Kinsay naka-ready na mo tubag. Right hand.
family, each family. So ilag yung ipangita mga kapaglaom, dili ni siya ready da. Ephesians 5:19. Unsay na sulat? Come on. Unsay na sulat? Raise your right Go, hand. kisay Sila. Oh, sige, sila yung nakauna. Go. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Oh, sige na i-twist gamay. I-explain nato unsa ang atong pagsabot about ato na verse. It means that singing is very important to our worship because it is equal to prayer. And the Bible advises us to speak to one another with psalms, hymns, and spiritual songs. Wow, pagkanindot nga pag-explain. Ako na ba Ate analo Ing? na making melody in your my heart. Or in our heart. Naman ay awit Oh, na-awit ana. Yes. Anyway, napay chance sa atong second nga pangutana, Yes, no? second. In Exodus 15, diha ang Song of Moses. Pwede ba ninyo mahatagan og inyong own nga tono ang maong verse? So kani siya para ni sa duha ka family. So kantahon nila ang verse. Kinsa may mauna? Unahon nato ang kani Ora family. Nakita na nato naa sa Exodus 15 1-3. 1 to 3. 1 to 3. So unsa ni tagaan nila og Ilahang kantahon ti. Own nga version. So lahi-lahi ni nga version kada family. So, amohang tono. Ready na? Unprepared kani pero sige lang, we'll try our best. Okay. Sing it. 1, 2, ready, go! Lord is my strength and my song, and He's become my salvation. He is my God, I will prepare Him an habitation. Thank you so much! Uy, Ate Bing, di ba instant to? Oo, Effort kayo to ba? pagkanindot. Basta kay lisod na pero nakalahutay. Kalahutay, oo. Thank you so much. And ating Aurora isunod ang family. Paharon family. Sige, ready na? 1, 2, ready, go! I will sing to the Lord. I will sing to the Lord, for He has triumphed gloriously. The Lord is my strength and my song. He has become my salvation. He is my God, and I will praise Him. I will exalt Him. The Lord is His name. I will sing to the Lord. I will sing to the Lord, for He shall reign forever and ever. Wow. Dili kay prepared ka na. Ula ko, naninog ako malahibo. O pero memorize nila ang verse sa Yes. Bible, di ba? So nindot kaayo. Thank you Thank so you, much sa thank you. participate. And lastly, Ate Bing. Yes, ang last na lang ni sa each family ni pwede makatubag jud. Unsa may awit ninyo as a family nga kana madungga ninyo bitog instinct na ninyo nga kanta dayon mo and it serve as a bonding niyo as a family. Ano na ba tayo awit, ma'am? Sige, so good to the Paharon family. Kantahon na daw nila. kantahon Okay, nila. Sige, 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 kantahon go. nila. 1, 2, ready, go. Kalibutan, katawagan lamang, kung si Jesus kauban ko. Wow! Unsay tayo ito lahat gani, ma'am? Kun uban ko. Wow, muna ila Uban ko ang Ginoo mo na ilang family song. Family Oo. song. Diri sa kuan, Ura family. Mike. He hideth my soul in the cleft of the rock.
thirsty land. He hideth my life in the depths of His love, and covers me there with His hand, and covers me there with His hand. Wow! Thank you so much. He hideth my soul. Nindot And lastly, tagaan nato higayon ba sinasilay greetings or Yes. promotion. So, atong pagasugdan diri sa Paharon family. Okay, we would like to greet our family and friends and relatives. Dili na ma-mention tanan mga kaigsunan, but happy Sabbath gyud sa tanan nga musimba karon. Okay? And especially we are going to Medina SDA Church. So kanang karon nga buntag mga kaigsunan. So among i-greet ang among lola, ang lolo nila nga nagtanaw karon og si Ate Lani nga corpus nga grabe ka supportive pod sa ilahang tanan. Sige, thank you kaayo Thank you so Paharon much. family. Among i-greet ang among mga families sa USA, si Mama Bibi, sila Ayi and Winkle, and to all our families nga naa diri sa ato ang sa Bonifacio, si Los Santos family, o sa mga kaigsunan po nato diya sa Bulwa Church, SDA Church. Happy Sabbath sa inyong tanan o good morning. Wow. Yes, once again, salamat Paharon family and Aura family sa kislayop ang mga kabataan ning mata pagyug sa iyo. Thank you so much no for participating our special episode this morning. Ato ang mga kapaglamang ato ang episode no puno jud sa musika ug duga kainiton sa atong Kabuntagon. Maminaw ta sa usa ka awit diri lang sa Harana sa Kabuntagon. Ikaw ako nangandoy sa langit nga makaadto kauban ng Ginoo. Talikdan ta ang kalibutan nga puno sa kagun-anan, nga kanunay maangkon sa katawhan. Pamilya
You feel sad, lonely, happy, excited, surprised. All these feelings have equations when we talk about music. Music is the language of the soul. It brings people together. It knows no boundaries such as race, religion, beliefs, or even our principles. It has always been an integral part of our faith to Him. As observed and even recorded in the Bible, music complements the ministry. Is it true that our prayer gets to God's throne of grace easily if it's in songs? Would we consider music as an identifying mark of our worship to God? Music, the language of ministry. Today, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? And this morning, we are so privileged to have with us no less than the Health Director of the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, Pastor Reynald de la Cruz, to talk to us about music as part of our ministry, the language of ministry. Good morning, Pastor. Hello, good morning. Happy Sabbath kanina. Yes. It's been a long while and thank you so much for waking up early, Pastor, no? Oh, yeah. Joining us this morning. Oh. Yeah, Pastor, actually we're discussing about music. There is sa Panimbaya sa Kabuntagon world. And actually as a minister, how unsa man gid ang involvement sa music sa ministry nato as a iglesia? Kung atong tanaw no, music kanagyo gitong ingon nato nga music is the language of the soul that everybody can understand. Yes. Kung atong tanawon as a church, sukat pa pagbuhat sa Ginoo sa tao og tanan niya nga binuhat, makita nato sa balaang kasulatan nga murag yung giapil niya ang music diha. Mao na nga walay tao nga dili mo appreciate og music. But unfortunately, kining music sukod nga nisulod ang sala sa kalibutan, na-adulterated po ng music. It can be used to praise God or it can be used to debase our spiritual life. Magpalayo ta sa Ginoo. Mao gyud na siya ang nahitabo. Mao na nga gikinahanglan gyud nato nga ang atong mga kaigsuonan makit-an nila kung unsay lugar sa music, sa ministry ug sa pagsimba. Ayun. Kay kung dili gyud nila magamit ang music as When it comes to ministry, Pastor, naabay kalainan ang mayong tag evangelistic music, worship nga music. Of course, naman na secular and religious. Mo na duha ka bahin. Pero is there anything like giingon si Ellen White or biblically speaking about differentiation about between different kinds of music? Kung alang nako biblically speaking, duha ra gyud ang ako ang basihanan when it comes to music. Una, kani bitaw kanunay nato gigamit nga teksto nga usahay masayop kita pag unahunang akaran pagkaon na siya o ilimnon. But if you look at the last part of the text, sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31, ang last part ni ana nagingon nga whatever you do all to the glory of God. So makita nato na siya nga apply na siya sa music, whether unsa may atong buhaton manganta-manta sa atong pagsimba, sigurohon yun nato ma-instrumental man na siya, ma-vocal man na siya, sigurohon yun nato nga kanang atong gibuhat makahatag og himaya sa Ginoo nga dili sa ato ang kaugalingon. Nagi-message ato sa Facebook kanina, Colossians 3:23 po daw. Whatsoever you do it for God and not for men. Mao gyud siya ang mga kaigsunan nga magbuhat ganita sa atong pagsimba sa Ginoo. Sigurohon nato nga dili ang tao mo'y atong dayigon, dili ang tao ang atong lipayon, kundi ang Dios ang atong ginahatagan og pagsama. Yeah, so that speaks that music really is an integral part of our worship sa Ginoo. Yes. But Pastor nga makitan po nato nga balikan nako tong ingon nako kato ang isa to glorify God. Yes, so ikaduha. Ang ikaduha nga makit-an nato dinhi sa sinulat sa balaang kasulatan nga whatever things honest ang the best yun pa ni Apostol Pablo mo na atong ihatag ngadto sa Dios. Mo na nga kung tagaan pud ta og bahin dili pud ta moingon nga dili ko magpreparar kay sayon ra man buhaton. Yes. Atog yung buhaton mga kaigsuonan with intention. Ang sa atong paghatag sa atong bahin labi na sa music nga ihatag yun nato ang atong pinaka best diha sa Ginoo. Kay ang atong pagkanta, ang atong pagtukar sa mga instrumento para na sa Ginoo. And that best could be very subjective, Pastor. That best could be very subjective. Like culturally speaking, we're all different. We have different tastes.
preferences mong good lain-lain ta. And sometimes our preferences, I don't know if you agree with me, kanang our preferences may have to impose as a standard, which is very tricky kayo ba. So what can you say about that, Pastor? Kung atong tanawon no kay si kung paminawan ninyo si Pastor Serrano kaniha nga ingon siya culturally di gyud ta makahimo og kanang isa ra gyud nga standarte. Kay ngano man magsimba ka kauban sa mga blacks. Lahi ang ilahang music. Mo gani nga usahay ang mga Pilipino makauban og black mura og weird alang nila. Correct. But alang sa mga tao nga mauna ang ilahang pamaagi sa pagsimba sa Ginoo, whatever they do, they are doing it for the glory of God, and they are doing it for best nga ilahang mahimo. Oo. So who are we to judge and ba nga ingon nga lahi ilahak just because lahi sila sa to. Naganigi statement din sa to ang church. Gusto na ko ni nga basahon. Ingon pa niya din we acknowledge that in some cultures harmonies are not as important as in other Amen. cultures. So bahala pag atong paminaw din giyabag atong paminaw sa ilaha pero alang nila nagsimba sila sa Ginoo, that is not very important. So imbis kanabitang mo yung the best, Pastor, no? Kanabitang namang culture na to sa church nga kanabitang basta mingon na ay ikaw Krister, ay ikaw special song. Ay there's one person nga among na-interview sa Baguio sa una. Ingin siya nga he was really shocked. He was from another religion din na ahimo siyang Adventist. He was shocked in our church nga it's a wake up call actually when we interviewed him. Siya nga manganta mo liandam. Sa among church sa una, it took us a week to prepare. We are facing God on that Saturday. Pag-abot dito, namunit lang ka ang chorister, wa naandam, ang pianist, wa naandam, ang gitarist, wa ka di kabalo. So even though chorister ka or special song ka or anything musical sa church, you have to prepare because you're facing God and praising God on that day. Siguro dili lang po siguro siya musical, Pastor, but everything, just what Pastor said kaganina, give your best because you are not just glorifying anybody but your Creator. Pastor, siguro Pastor, what does music do? Kaya establish naman nato siya no kung unsa gyud ang music sa atong ministry. But the Pathfinder Code said that we have to keep a song in our heart. Unsa gyud di ay ang music sa atua sa isa ka individual. Kung ato ang tanawon no, when we sing music, actually it's not just music. We are telling God what is in our heart. Unsay atong pagbati in a form of music. Mao na nga makita nato mga kaigsuonan no sa atong mga nagtan-aw sa ato ang television that whatever we do nabitaw tay mga pagbati we can use that as music it's an expression kay samtang kita makikistorya. Remember mga kaigsuonan na music is a part of worship. Mo nang usahay sa atong mga simbahan moingon sila nga magsugod na atong simba usahay wala pa yung mga participants. Moingon ang sound leader mga kaigsunan samtang kita nagpaabot sa atong mga participants manganta sa ta. Mga kaigsunan dili na mao. Music is a part of worship. Gani si Mrs. White nagingon nga ang music is just like prayer. Gani ang kadaghanan nga mga awit they are all prayers. So makita nato nga kung unsa ang atong pagtahod sa Ginoo sa diha nga magampo ta ato pagbuhaton ang maong reverence sa diha nga mo kanta. Mo na nga di uplift self, not to uplift anybody but to uplift God. Mo na nga di ko kalimot sa estudyante pa ko. Kay panagsaraman ko matagaan og bahin dito sa paligyo ko matagaan sa kolehiyo kay pretty gyud daghana. Ako gyud sigurohon nga maabtan nako ang song service. Kay that's the part nga makaana ako'y bahin sa pagsimba sa Ginoo. Amen. Nga dili na ang song service mo na entertainment aron maghulat. Yes, nga mura bitaw pang ready nato siya. Pero Pastor ba siguro in closing Pastor, in parting Pastor, you mentioned earlier like kanang bago ta nag on air like what does music do to the kids in regards to ministry? Because you mentioned something like, if you want the children, katubit ang mga family na itong ganina gi-present. Yes. So unsa gyud day siya ka-important because like nakita man nato no nga their kids are singing for the glory of God, but on that gyud Pastor ba, help us to understand like para mas mapaduol ang Ginoo sa ang anak sa Ginoo, unsa gyud day siya ka-importante ang music? Sa atong mga kabataan no. Sa pipila ka mga semana nagkandakta og mga children's convention. Bago lang natapos bago lang natapos sa Southern Mindanao og dinhi sa NCMC, nakita nako nga ang power sa music sa mga kabataan, it helped them easily memorize verses from the Bible. Like for example, the fruit song. Daghan mga membro sa atong iglesia maglisod og memorize pasunod anang
fruit of the Spirit. Pero in form of songs, in just a couple of minutes, ang mga bata ma-memorize. Correct. Mao nga Oo, kanta. I So that is believe- one way nga ang atong mga kabataan sa atong mag-ministry to the music, mapaduol nato sila diha sa pulong sa Ginoo. Correct ba? So love, joy, peace. I have testimony of that. Pastor, would you have like a message sa ato ang viewers as to how pag yun nato siya ma-further develop? Ug dili lang yun siya bitaw murag ma-set aside ka murag hanggang kahit tabo man nga ang mensahe mas importante, ang music is dili when music also has a message. Dealer lang. Oo. Kung atong tanawon ng mga kaigsoon, I would like to read sa sinulat ni Mrs. White. In fact, music can touch and move us with a power that goes beyond words and most other types of communication. At its purest and best, music lifts our being into the very presence of God, where angels and unfallen being worship Him in song. So, mga kaigsuunan, ang mga awit, ang mga kanta, mo'y magdala nato diha sa trono si Ginoo. Ug nakita nako mga kaigsuunan nga kita nagaandam sa atong kaugalingon padulong sa langit. Even our songs, we should prepare ourselves nga ang atong pagkanta masibo sa pagkanta nato unya didto sa langit. Amen. Kauban sa mga manulunda. Yes, amen. No, so mo na siya mga kapaglaom no atong girls ang punto yun ani music siya, but it's not just an any ordinary part sa atong ministry, sa atong pag-worship sa Ginoo, but it's really integral. It's part, and in all things we do it all for the glory of God. Amen. Oh, thank you so much. Si Pastor mo padayon pa siya sa ato ang uban ng mga segments no. Meantime, mga kapaglaban, mong ihatag sa inyo ha karon ang mga chikiting diri lang sa Kids Station. You're watching Jasmine's Curiosity here at Kids Station. Welcome to Jasmine's Curiosity. This is my special guest, Mickey. Owning a dog is hard. You have to bring them to the vet, you have to clean them, you have to wipe up their poo-poo if they poop, you have to feed them, and you have to take them on walks every day. That reminds me of my mom. Taking care of me is hard. She has to make sure I eat, she has to pack my lunch every day for school, she has to make sure I'm not sick. There's a lot of things that my mom does for me. Yada, yada, yada. I can think of more things. There's too much. Being a mom is hard. I can't imagine being a mom! The reason why my mom does all the things for me is because she loves me so much. And remember that your mom loves you too. There's also one more person that loves us so much, and that is Jesus. Always remember that. See you next time. Bye-bye. Good morning mga kapaglaw. Manita sa itong segment nga Let's Pray Today. Kauban nato si Pastor de la Cruz para magahatod sa inyong pag-apo nga sa itong Ginoo. Ani atay upat ka mga prayer request akong basahon. Please pray for Karen Yabo. Kailangan niya ang financial help para mapadayon ang iyang chemotherapy. Next, we have please pray sa mga youth nga nag-attend sa Youth Summit sa CPAC Morsha in Bacolod. We have also a prayer request. Please pray sa akong sis sa paa nga makatabang ang mga tambal nga akong ginainom ug maulian ako. And please pray nga makaginhawa ang akong anak nga walay tubo kay tangtangan na siya karon. Text message ni gikan sa 0975. So pastor, ano natin mga prayer request? Yes, pastor. Okay, at kung ihangyo mga kaigsuunan, ampo kita atong iduko atong mga ulo. Gamhanan namo nga Dios. Usa ka kalipay namo sa pagduol diha kanimo ug usa ka pribilehiyo. Ani ay mga paghangyo sa among mga kaigsuunan ug mga kahigalaan. Sama ni kang Karen nga Yabo, nagakinahanglan siya og tabang pinansyal. Hangyoon nako Ginoo nga ihatag kaniya ang iyang pagkinahanglan. Amo sabgi ampo ang mga
kabatanunan nga tuwa karon nag-attend sa Youth Summit sa Bacolod. Ginoo, panalangini sila nga mahimo silang madasig ug malig-on sa ilaha nga pag-alagad. Amo sad giampo Ginoo si Sister Edan Mandit sa iyahang hangyo, sa iyahang sis, sa iyahang paa nga ang mga tambal nga iyahang ginagamit instrumento unta kini nga makahatag kaniyang kaayuhan sa dali nga panahon. Amo sab giampo ang usa ka bata nga naay tubo nga gibutang kaniya ron silang makaginhawa apan kini pagatangtangon na Ginoo hangyo una mo nga kini mahimo unta nga maulian na siya sa iyahang balatian. Amo sad giampo Ginoo ang mga nagapadayon nga nagakuha sa ilahang eksaminasyon palihog ihatag kanila ang imong panalangin. Salamat Ginoo nga ikaw nagatubag sa among pagampo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Salamat, Pastor. To every sincere prayer, an answer will come. It may not come as you desire or at the time you look for it, but it will come in the way and at a time that best meet your need. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone.
Miss Elda, good morning. Good morning, sir. So imo ko karong kuyugan sa ato karon nga Bible Beats. So ato pangutan-on karon ang atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan de Oro. Kung doon na ba sila naibawan nga religious nga kanta. So ikaw nakay nailhan o naibalaan nga religious nga kanta. So dito ta karon sa atong mga kapaglaom kung naa sila naibawan, pangutan-on ta sila. So ready na ka? Ready na kayo. Okay, ito na go. Kabalo ba mo religious nga music o kanta? Oh, kanang religious, ikaw, una. Isa lang ka stanza, sige. Hallelujah. Hallelujah. Oh, sige. Okay, ikaw, ma'am, sige. One way, Jesus. Oh, sige, kanta daw. One way, Jesus. You're the only one that I could. Okay, so kabalo giday mo. So nami hatag niyong gasa niya, makita mo dayon sa Hope Channel. Kanta gyud. First stanza o second stanza. Amahan na mo ngangas. Magaday ko imong ngalan. Gulo na ko. Okay, so mo to. Naulaw ka ni kanta na ka, naulaw pa ka. Mukanta gyud, sir. Mas maayo gyud ka, mukanta ka para nindot kayo paminawon. Sige, okay. Di ako na iwan ng lyrics. Sige daw. I am ablaze for you, Lord. I wanna go out and spread your love. Wow, labi na itong kantahon to siya. Sige, kanta. Thank you. The power of love. Hold. Sige, go. Sige, birati. Unsa man? Kanta. Magkanta ako Ginoo ko. Dari kasi Roy, diko. First stanza, sige. Kuan ka na yabag ko sir. Sige lang, wey, wala man eh. Dili man eh, kuhan ron. Nindot man eh nga magkanta. Sige. Dari kasi Roy, tala lain sir. Sige, pero power of love. Ano ba kayo naibawaan nga religious song? Ayaw, ito i-copy-paste tong isa kanina. Alive. Lord, I give you my heart. Wow! Sige, sample. Sige. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take. Wow! So, okay guys si ate. Kay di kanta ka. Nami hatag sa imo karon. Thank you. Sige, ang lyrics lang naman. Sige, dili lang kanta, ang lyrics lang. Sige, go. Wala kantahon, Jude. Dili, ang lyrics lang. Isulti lang nimo. Sa bayan, muling magtipon. Sige. Awitan natin ang Panginoon. So, ang bayan, awitan natin ang Panginoon. So, thank you. Thank you. Nami hatag si mo. Isa lang? Isa lang. Sige, kasi si ma'am. Amazing Grace. Sige, kanta. Hala, hindi mo kanta. Amazing grace, how sweet the sound. Okay, kay grabe. Pag-like din mo ng So, mga unsa na? K-pop. Unsa nga kanta? Boy With Love by BTS. Mana inyong mga kanta ron. Mga K-pop Yes, lugar, man. mga yo. Religious nga kanta, isa lang. Ika. Ay, sa kanisa. Sige, unsa na nga kanta? One way, Jesus. Sige, go. 1, 2, 3, go. One way, Jesus. You're the only one that I could live for. You're the way, the truth, and the life. Okay. So ayoko ang kula kay pagsakit atong hawak ka. Amo na din magbain-bain na niya. Sige. Ay po, Nicole. Ayaw lagi na ang kula. Sakit atong hawak. So ikaw doon na ba kay naibawaan nga music pod? Nanakaroon sir tungod sa kadaghan ato nang gikuan na recall na nako ang Na-recall mga na mo. kuan. So Amazing Grace unsa man mong kanta? Amazing Grace ay katong One Way Jesus So daghan na na. kay na hinumduman. So unsa man imong experience karon? Nindot ba ato ang pagsuroy karon sa atong mga Nindot kay sir kapaglaom? kay nakabalo jud ta nga daghan gud ang mga kabatan-una nakabalo pod sa religious songs Oo. karon. So thank you kayo sa imong pag-uban ako karon. Thank you Hopefully kay sa sir. sunod gayon imo na po kong ubanan. sige. So ato pasalamatan ang The Flock Music Ministry, Mr. and Mrs. Uralta and Pastor John Duroy. Thank you so much sa inyo nga giveaways nga gihatag ni karon nga adlaw. So thank you kayo niyang tanan. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Elda Contratista. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests
and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na pud kita sa paghatag og tambag sa suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, good day po. I'm always watching Harana sa Kabuntagon and I'm very blessed po with the songs. Naalang unta ko i-ask, ma'am, sir. I'm a singer and I'm also a member of a band ug play me og mga rock and alternative songs. In fact, mao ni siya akong rakit-rakit, hehe. Aside pud ana, passion gyud pud nako ang singing. But na ako'y nabasa nga balasahon nga dili daw maayo maminaw og mga inani nga klase nga music kay pangkalibutanon daw kaayo. And somebody also told me. Ask lang unta ko kung unsay maayo ani. Thank you po. Yon. So, singer. Kagingon pa ganina, kung wala tong last nga phrase ba ni Pastor, music is the language of the soul. Oh, diba? Yes. Kung makapaglaom, aniya kita o full force na gyapon si Pastor De La Cruz ato mohatag og tambag. So, unsa man gyud ni siya? What can we tell our sender UP? Kung unsa ba gyud pangkalibutanon, unsa daw yang guide kay ganahan siya rock mo na yang rocket panginabuhian, rock and alternative. Siguro I will go for unsay lyrics sa song. Diba? Careful ta sa mga awit, especially yes kita tanan dali ra kayo atong heart bitaw kanang mo feel og song. So inana, so ang atong internalize unsay lyrics sa song kay kung daotan ang lyrics sa song dili po na siya may paminawon. Oo, so no matter what style it is. no matter kung unsa ang presentation sa song, basta kay ang mensahe sa song, careful kita sa message sa song. Correct. So kana ang imuhang unsa na subtune siguro. Oo. So the lyrics of the song bisag unsa na technically the musicality of it. Bing. Ikaw na lang daw mag-istorya sa inyo ha. Actually, as a household man mo no. Kuan mi diri ka share ming duha. Mga singers to ba. Kay kuan naman kano kanang hilig siyang musika in fact raket niya na may unsiya na siya banda, so I assume nga nindot jud ka og tingog no. So mas munindot pa yun na no, mahimo pa yun na siyang ma-improve pa yun nag-ayo kung imo nang gamiton sa ato ang Haranas sa pinaagi nga madayig nato atong Ginoo kay kanang mga talento nga gihatag sa Ginoo ato po nang ibalik sayang himaya. Kanala kang masturya. Ayon. Okay ni the musical maestro, the wonder unsa ba, the genius. Actually, sa ako manager. alam, ang music man gud is integral part of my life and in the ministry. Especially sa Hope Channel, no, we are more gina siya duha ka punto at it should glorify God. Yes. Kaya I'm not into nga mao gini nga style ang dawaton, mao gini dapat inani. I'm very careful. In fact, I don't listen to secular music since I was high school. High school ko last namin ng secular music. Wow. Lagi ko FM ganahan kay ko. Pero after na-realize ako ba, no matter how old the song is or no matter how new the song is, ang lyrics puro bastos. Tanawa gali na. Paminawa gali ninyo gikan sa mga air supply, paingon sa kuan. Imo nang tanawon tanan nga mga puro ang lyrics puro bastos yun. So, ko nga di na lang ganun maminaw pa man ko but I listen to different styles of religious music. So ako, that's my personal preference. I don't want to impose this as a standard to everybody. Pero my point is you have to make it to the point that what you're doing is all for the glory of God. Yes. So, yun. If it glorifies God, who are we to judge? Pastor ba? Yes. What can we, unsa gyud pastor? Kung atog yung tanawo, no, igsoon nga nagpadala sa maong concern. Dinin kakalibutan, duharag yung kapwersa. Yes. It is the force of God and the enemy, which is Satan. Kita naatay preferensya or abilidad sa pagpili. Yes. Gihatag na sa Ginoo sa tuwa. And I would like to congratulate you kay gitagaan ka og talento sa Ginoo. And I believe nga kini gihatag ni sa Ginoo alang nimo dili aron sa pagdayeg sa imong kaugalingon ko dili alang sa pagdayeg ngadto kaniya. So imo nang gamiton igsoon sama sa gisulti kaganihan ni Bing nga mapanalanginan pagyug ka, ma-improve pagyug ka diha sa Ginoo. Amen. Yes.
So, ang Dios magapanalangin kanimo. Ayun, no? So, yun nga, isa mi to lap together, the music is very powerful, ang message ana niya. So, ang challenge siguro sa imuha, no, among letter sender is, how are you gonna convey the message? And unsa ang impact sa message ana sa listeners? Would it bring them better? Or dito ba kaha siya sa kadautan? That's what Pastor said. Duha ra man gyud siya ka forces. So actually the decision is yours. Presented man siya sa amo ang mga oo. But continue praying for guidance and seek for help pa gyud siya. Inana, because we appreciate you for acknowledging that already. That's a step. And thank you for your gift of music. Praise God for that. No, og hayop nalamdagan ka namo ani og karon mga kapaglaom, mumpadayon ta sa paghatag sa Bible trivia. Tawag-tawag na mo kung unsa niya nga mo ang pangutana. Ania, 1, 2, ayun, 3. Question. Siya ang gitawag nga amahan sa tanan nga mga nagatugtog sa alpa o sa flauta sa Genesis 4:21. Ayun, kinsa siya. So nanagyon mo yung verse ha, Genesis 4:21. Kinsa to siya. Tawag-tawag na sa 0927-777-5602. Again, 0927-777-5602. Oh, while we're waiting for your call, aniya kita sa birthday bulletin. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Owen Baring. Happy birthday! Happy birthday! Jorwin Dago. Happy birthday! Glenny May Perez Lumaktod, happy birthday. Happy birthday! Uy, yes, og naani ko idugang. Oo, idugang na ako kasi. Happy birthday. Happy birthday, May Adlawan and my niece, Megan Garcia, here there in San Diego. Happy birthday. Ako po, dapat ko i-greet. Happy birthday, Ma'am Ruby Recopelacion and Doc Ian aboard. The belated happy birthday. Yes, ato so silang let's sing kantahan. together. Happy birthday to you. Yes, well, gaulat pa yun sa tawag. Pastor, greeting, Pastor. Gusto lang ko lang i-greet ang ato ang mga nagatanaw kanunay sa to ang mga programa sa Hope Channel. Gikan kini siya sa Southampton, United Kingdom. Si Rene and Melanie Vasquez, si Dennis and Juela Bilican, si RJ, Jalomi, and Baby Ray. Happy Sabbath kaninyo. God bless you. And happy Sabbath to Pastor Kaderma. He's watching from Adventist Medical Center sa Happy Sabbath! Happy Sabbath! And gusto po na ako i-greet belated Happy Mother's Day. She Mothers, April Monterola, Faith Rawat, Lovely Gulfan, Ma'am Larnie Mary Dia sa Canada, Auntie Eve Hinargi, Rosario Hinargi, Ma'am Star Rosalejos, Ma'am Say Inverda Dia sa MVC, as well as Ma'am Pami Eusebio. And I would like to take this chance no to knock into your hearts. So adun ako'y friend nga na-diagnose last year of cancer. So please help her kaya na-stop ang iyang chemotherapy karon kinhutan na siya financial nga support. So gusto ninyo mo help, please visit her page diya sa Facebook, Karen Yabo, and you can directly communicate to her. As well as Doc Sara Casio, good morning and belated Happy Mother's Day. Yes, so, we're praying for her recovery. And we have a caller on the line. Hello. Hi. Hello. Yes, good morning. Unsay tubag na to sa atong pangutana? Kinsa to siya? Paring David, ma'am. David ba? Genesis 4:21. Tanong na to ang tubag, be? Ang answer, Jubal. Si Jubal. Si Jubal, Genesis 4:21. But anyway, salamat kayo sa pagtawag. Tawag ulit sa atong next nga trivia. Alright, Yes, no? og na gusto kay greet Ma'am Angel. Gusto, happy Sabbath tayo sa Health Shine Church diya sa Upper Kanituan. Nagsimba mi da 2 weeks ago. Nindot kailang simbahan. Hello da sa atong brethren there and Pastor Faigmani. Kauban sa yang ni Ma'am. Good morning. Happy Sabbath. Yes, last na lang yun siya bago ni siya, no? Next week, magsugod na ang Brigada Eskwela sa ato ang DepEd. Kung naman gani mo'y gusto nga ihatag, not in cash, in kind, tanan nga magamit sa atong eskwela, notebooks, cleaning material, hygiene, mga materials, you can contact us or any nga DepEd nga mga schools nga duol sa inyo, ha. And finally, hello sa mga taga El Salvador, Revelation Association ka ng mga alubihid, Revelation Association, mga coffee maker diha. Salamat kay sa pagtanaw. Yes, mga kapaglaw, thank you so much for being with us. Once again, no, let's listen to the right kind of music, mga kapaglaom. And magkita-kita ta sunod Sabado for another very special episode. Happy Sabbath na ila Kuyawing and Fitz. Magkita na ta sunod Sabat. So ato ang kuno nagrasyo gimaya nga sa langit kanato gigasa. Patiya o ipapati ang gugma sa Dios atong mangkon. Gug mga tuburan og naghatag do ng kadasig sa atong paglaom.
Busa kupti ang paglaom adunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Only one earth, live in harmony, buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan, ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath!